Dahil kanina mga panahon na day no is nagluto day si Fatherland ani og nilat ang baboy. Aw bahala magluto ra na silang duha day basta mag-uban gihapon na sila day please lang. Anyway day malipay ra sad bi ako magtan-aw sa ilahang duha day no. Bahala dili na mo limpyo ang second wife ni Fatherland sa moang balay. Ang importante day is malipayon sila og pinangga niya nga ako ang Fatherland. Kay lagi day katunawtan ako ni Fatherland day og pinangga ba siya og ginatiman ba siya. Ningana si Fatherland day is moatiman ra sa daw kuno sa iyaha. Mo nang sa diha pa lang daan day is nalipay na kay ko nakadungog sa iyaha ana. Mo na day pag-abot sa paglimpyo-limpyo sa balay day is kami na lang mga anak ang manglimpyo. So kami na lang ang mag-adjust. Ang importante is malipayon silang Fatherland ba. Muna sa una day is dili ko makasabot day ug nganong hugaw kayo ang amo ang balay. Pero nagkadugayan day is nagkasabot na ko ba or nagka-adjust na bitaw ko. Muna nakana ko sa kong gagalingon day nga kailangan every 2 months uliun ako kay para dili madaghan ug mayo ang limpyhon ba. Ug kanisan si Fatherland day no is pinangga jud po kay ni namong tulo. Munang dili jud namo na siya pwede nga pasagdaan ra namo. Ay daday bahalag badlungon kay na si Fatherland usahay day please lang. Pero dili na mo kaya day nga pasagdan or talikdan namo na siya. Panggaon na mo nagmay si Fatherland day mintras na pa na diri sa kalibutan. Ug maura day to no bay oy.